ang rason nganong ako nagpadayon. Adisir ko magsugod, ako asang balikon ang panahon nga naa pa ko'y amahan. Isa ko nga honor student o kugihan sa eskwelahan. Pero apan, niabot ang adlaw nga gikuha siya sa atong mahal na Ginoo. Nawadaan ko gana ato. Kay ngano, isa siya sa nagatulod para sa mga pangandoy nako. Pero sukad nawala siya, nausab ang dagan sa akong kinabuhi. Nagkabarkada, miso sa bisyo, ug buntag na muuli. Sa pamilya purwisyo, sa kaugalingon wa at ni mani. Ngano mani? Usa katuyuan nako aning kalibutana. Maunay pangutana sa akong kaugalingon sa una. Ug niabot sa punto nga ako nagka-depresyon. Dulom ra akong makita, bisag asa ko paingon. Ug nakahigayon ko og nagka-desisyon nga ako ang tapuson kay dagan na hasol na sa akong sitwasyon. Pero nabugto ra galit. Gitagaan ko sinyalis nga kailangan pa kong magpadayon sa akong kinabuhi. Nakaamgo ko nga dapat di jud ko mabuhi. Samtang nagtulo akong mga luha nangayo kog pasaylo sa atong makagagahom na amahan. O nangayo kog kusog nga ako aning malampasan. Nagatubang ko sa samin o nagsulti nga dapat di jud ka padaog. Oo, pait ning kinabuhi, naadyo'y panahon nga mapildi ka umudaog. O nibarug ko sa akong kaugalingon, akong gihimong kusog ang mga kasakit sa kagahapon. Bisag tuhod nagkurog na ningkamot ko para makabangon. Misalig sa kaugalingon nga puhon na ako'y nindot nga kaugmaon. Mao nagpadayon ko sa akong pag-eskwela, ug labi na sa pagsulat na kog mga kanta. 21 anyos ta ko. 21 anyos, grade 12 pa ko. Pero ipasigarbo ko na sa inyo Kay base sa akong pagtuo, di pa unanay ang pag-eskwela. O gabahin sa pagsuwat na kong mga kanta, wala ko tagaig paki ang nandaot sa kuwa. Nag-focus ra ko sa akong pangandoy, nga na'y maabot, bisag pila pa kadikada. Ug dako kay ko pasalamat sa mga tunay nga nagsuporta, labi na sa akong pamilya. Inyong gugma para sa akong hilig, mao'y silbi na akong gasolina. Maura ni akong masulti sa inyong tanan. Huna-huna dapat kanunay positibo. Ikaw mismo ang mugama og hagdanan, kay way eroplano ang muhatod para sa imong mga damgo. Bahala ginagmay atong tikang, basta naay progreso. Kay di basta-basta lang ang kinabuhi, muagi jud ang proseso. Maong barog, ug himong ang kusog ang mga kasakit nga imong nabati kagahapon. Bisag tuhod, nagkurog, kay gikan nagluhod sa nasinati kagahapon. Bisag tuod, nabusog, nasabunog, hala sige padayon. Ayaw kawalag paglaom, kay bisag dagom, musidlak ra ang adlaw gihapon. O gadisir na ako tapuson, pa, kahibaw kong proud ka sa kuwa kung say naabot na ako karon. Nalingkamot ko para nimo, ni mama, o para sa ako mga igsuon. Tanang problema ako araning kayahon, gabayin lang ko sa akong pagpadayon. O para sa inyong tanan, hinaot mahimo ninyo ng inspirasyon. Abanti yung padayon, ibili ng kagahapon para sa nindot nga kaugmaon. Ako si Jeremiah Kalamba Mahadukon, og mauni ang rason nga nung ako nagpadayon.